This is 1 week after the flood. The flash flood. Yeah. Okay, so you can see guys, daghan kay abog everywhere. Roketa is abog everywhere. Agi sa plaza. Is that one sisitan? Daghan kaayo og kwan guys, mga kahoy dito, mga nabalhin ang yuta dito dapit na bukid. May mga kawayan. Guys. Flower mag-order taso please. Sirado pa ang Robinsons. Sa Robinsons nga karton. Gilabhan na nila ang mga kuyukan. Kapit mangga. The party. Plywood. Papa. Go to the party. Pero oh. Lugoy pa daw na ang tanak nila. Tapos ng biloy ba? Ang stock nila sa unto. Nang bukad na ng mga kuan plywood. Barato na lang. Yan ang biloy. Dire, tagahawak ang tubig. Ito na ako. Lapot ko na nila. Mudawat ka siya. Video. Offline pa may video. Offline. Close pa. Kay basa pa kayo. Ang fruit stand. Ama ng mga fruits. Ganun kayo na traffic na traffic. Balay guys. Uga kayo. Wala yun oh. Open sila. Ay close pa. Ang baha. Igo ra gyud nakalabay sa mga guys. Dirira wala na diri baha. Bye bye guys. Like a